Teacher Dare. Kumusta mga bata? Ako si Teacher Dare. Magtuon ta karon unsaon pagsulat ang mga litra, gagmay ug dagko. Pagkuha mo sa inyong lapis ug papel. Magsundog mo ni Teacher Dare ha. Sige. Magtuon ta karon sa pagsulat sa dako o gamay nga litrang A. Ngayang tingog A. Sige, isa pa. Karon kamo na lang be. Sige, sulatan ninyo ang dako nga litrang A. Sunod, magtuon ta og sulat sa gamay nga litrang A. Very good mga bata. Inganaon pagsulat ang dako o gamay nga litrang A. Ngayang tingog A. Magtuon ta karon sa litrang A. Ngayang tingog A. Litrang A. Yang tingog A. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa litrang A. Avocado, angkla, alamigas, atsa, atis. Karon mga bata, butangi og linya gikan sa litrang A ngadto sa hulagway nga nagsugod sa tingog nga A. Sunod mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og litrang A. Ipadayon ang pagsulat sa litrang A sa linya. Daghang salamat! Bye-bye!